Gugma og kaikag alang sa dulang baseball ug softball ang nakita sa Protect Our Nation's Youth Kunponi International Baseball League Philippines ngadto sa mga atletang misa-misnons. That is now my goal, is to provide all the teams in Mindanao the right gears for them. Giawag usab ni appointed Pony Mindanao Softball Commissioner Marian Chan ang mga ginikanan, officials ug coaches nga padayong suportahan ang mga pangandoy sa kabatan-unan. As long as na kay determination, na kay passion sa dula, walay imposible. Ilang confidence, ang iyang passion po sa sport ng baseball. Usa mo nagtuklod nga mo maningkamot sila aron makabot ang kadaugan ng championship. Dunay 37 ka grupo nga gilangkuban na sa upat ka age categories ang maong Mindanao-wide sponsored tournament. Ang ako napili kay baseball kay di ako na maayo ug naproud pod akong pamilya. Kabahin kini sa Tinguhang Makubsa nagkalisod sa lalawigan subay sa SDPI program ug paglaom development agenda ni Governor Peter Onabia ubos sa letrang A kon aggressive programs for youth welfare and development. Kini nga sports tournament nagtinguha dili lamang mahanas sang abilidad sa mga kabataan apan lakip na ang ilang kumpiyansa sa kaugalingon ug teamwork spirit. Update kika na sa LGU Medina, ako si Reggie Moore Maygay, Paglaom News.